Hello mga bay, kumusta man mo diha mga bay? Gilain akong pamati karon no, naningil na pud ang akong kalawasan. Ngani ka nako. Og karon lang ko nakakita sa balita. May tungod sa nahitabo sa Naga. Kingkog sa kuan ni sa Bicol ni. Kaya akong nibawan nga Naga sa Bicol raman. Sa Cebu ni. So sa akong mga kababayan diha, sa akong mga kaigsuunan nga naapektuhan sa maong trahedya, sa maong paningil. Naningil na sad ang kabukiran no. Kaya nakitaan ginako nga upawid kayo ang kabukiran. Og siguro aduna na mga lumulupyo nga nahibalo ani nga mga panghitabo. Apan siguro daghan pang mga hinungdan mao nga wala gid natagaan og kasulbaran. So ang may tabo manggod, nakahinumdum ko sa usa ka tigulang, sa usa ka katigulangan sa una dito sa among gipuy-an sa una sa Lanao, sa mga panahon nga siya na mo paambit sa simbahan. Permigid niya tagaan o pagtagad ang kabukiran nga dili gid nato pasagdan. May tabo lamang kana pinagi sa pagkahiusa, pagtinabangay sa mga lumulupyo sa maong lugar. Og di gid nato kapugnan nga aduna gyud mga kaigsuonan nga tawgon nato og mga dalo, mga makasarili nga ilara mga kaugalingon ang ginahuna, ang kaugalingong mga bahandi. Wala man kita man nag-iyas tong kinabuhi, so wala kita masayod kung kanus-an ni kuhaon, kung kanus-an ni bawion kini atong hinulman ang kinabuhi. So nag-uol kayo ko, so condolence na lang sa tanang pamilya nga nawad-an, sa tanang nipanaw, so wala damha. Kuha na gid ang kinabuhing hinulman. Dili gid nato may baw-an, kaya wala man kita man nag-iya sa itong kinabuhi. So samtang buhi pa ta, maning kamot jud ta sa itong kinabuhi, sa itong usa nga ang tanan natong himuon alang lagi sa kaayuhan. Panaghiusa lang yun ang kulang sa atong matag usa. Kaya sa panahon karon, daghan na kay mga iya-iyaho no. Talagsa na lang kaayo ang mga katilingban nga nagkaiusa. Kay ang nahitabo karon puros naman gyud panghilabot sa usa. So karon makita nato ang panaghiusa sa itong mga kaigsuonan sa nahitabo karon diha sa Naga, Cebu. Akong matabang kaninyo pag-ampo lang yun. O pagdasig nga kining tanan nga naabot karon sa inyong kinabuhi. Sara kini kapusulay. Nasayod ko nga matag katalagman nga moabot. Matag balod nga mohapak sa inyong kinabuhi. Nasayod ko nga aduna gyud mga dako kayo nga mga timailhan nga gihatag sa kahitasan. Pero tungod sa kauswagan karon sa atong teknolohiya, dili na gyud kaayo nato matagad ang mga panultihon sa katigulangan. Nasayod ko nga ayha pa na nahitabo na adyoy dako kaayo nga gihatag ang Ginoo nga timailhan alang sa pagpangandam. Apan naadyoy mga katawhan nga napabuta-buta og napabungol-bungol lamang no. So mo na nga nahitabo nga trahedya. Apan
Wala man kita masayod, mao kasulti. Wala man kita masayod nga mahitabo kini. Sunod-sunod na gid ang trahedya karon sa Pilipinas, no? Mapay pagkahuman sa bagyong umpong. Yanana po ni landslide. Doon na pa'y nasunugan. Na pa'y maabot nga bagyo yung taon. Kulang ampo nga unta. Kini nga bagyo nga maabot. Nga mulihay lang unta no sa tuang nasod in taon. Kami diri nga nasa layo. Pagampo lang gid ang among matabang. Kay bisan kami nasad mi mga pagsulay din hidaghan kaayo. Pero padayon gihapon mi sa pakigbisog no, ilang basog. Pakigbisog panlimbasog. Para sa among mga mahal sa kinabuhi. Mabot ra gid ang panahon nga magkahiusa. So sa mga namatayan, bata kini akong pagbati kaninyo nag-goal kay ko. Gani nga kahila ko na touch kay ko dito sa katong natabunan ba managsuon. Grabe kong luha. Nakatunggi hawiran niya ang uluhan sa iyang igsuon. Hanggang iyang igsuon niya kakos kaniya. Dito nakita na ko ang gugma sa usa sa kinabuhi. Nasa huli sa kuan hangtod sa katapusan na agyapon ang iyang lang pa nagigmaay sa usa. Nga comfort gyapon nila lang usa-usa. Natandog kay ko dito ba. Tutulog gyud may akong luha. So maoro to. Ug talig lang gid natong tanan ang atong kinabuhi. Ay wala man kita masayod kung kanus sa agi ni kuhaon. So samtang buhi pa maningkamot ta og kanang maglig-on ta kanunay sa mga pagsulay sa mga balod sa kinabuhi nga mohampak sa matag usa ka nato. So kanamo diri nga mga OFW nasa layong dapit ingon mo sa mga OFW nga nawad-an og nga pamilya mga mahal sa kinabuhi tungod sa trahedya. Kaya ninyo ng tanan mga bay, kaya nato ni tanan. Iya man kitag pagsulay sa kinabuhi. So kada pagsulay sa kinabuhi dili man kita tagaan ang mga pagsulay nga dili nato makaya. So dawaton na lang gid nato ang kamatuoran nga mao gid ni ang kinabuhi. So samtang ania pa kita ining kalibutan maningkamot lang kita mga bay no ug hangtod sa atong makaya likayan ginato ang pagbuhat sa mga dili mayong buluhaton side nam kita sa atong kinabuhi. So kaya nato ni tanan maoro to akong ikasulti karon ug condolence sa tanang pamilya nga nahanaw na ning kalibutan tungod sa wala damha nga trahedya. Ug hinaot nga magmalinawon ug malipayon na kamo karon kung hain man kamo. Masayod ko nga grabe gayud ang inyong nahiaguman. Samtang nanlimbasog mo nakigiilog sa kinabuhi ug sa kamatayon. So maura dito mga bay no, salamat kay inyo tanan. Laban lang kita ani kanunay sa atong kinabuhi sa mga pagsulay sa kinabuhi. Hugot ti pagampo pangaliya lang gyud ang ato ang pagabuhaton sa kanunay.
Nung tagiyahan ta kanunay, lamdagan kanunay ito mga nahunag kasing-kasing. Nung buhaton na to ang mga angayang buhaton. Nung magkahiusan na tang tanan. Para sa kalambuan sa tunasod. Daghang salamat o maayong adlaw ka na tong tanan. Diyan nagluto man ko dayon. Nililib ako kadyo sa Facebook. Tulo-tulo naman hinuog maayo ang akong luha wa nay hunong. Natandog kay ko sa mga nahitabo. Nag-uol kay ko. Taman lang yun sa pag-uol mi diri in taon layo. Marigid ang matabang in taon. Magkiigsuunan. Kayano ninyo ng tanan. Kaya na to ni tanan. Daghang salamat o amping na lang ta kanunay. Ug unta nga makabangon na mo sa inyo ang makabangon ra unta mo sa inyo ang mga kinabuhi sa inyong usag-usa sa mga nahitabo karon. So kaya ninyo na, kaya na to ni, kayanon na to ni tanan mga bay. Ug dinhi na lang kukutob.